Lalaki mo, kita ang gwapa kayo mga Mana gini mo ang kanya kita maligay. Pero naagi lang. Dili ko na. Dili ko na ni Tisa. Lali ka kanina. Tisa, tisa. Dili ko na agi cross si Antle, gwapa kayo. Isa. Sipo. Oh, wala na. Oh, sipo. Tisa, kami na sa. Ano mo gunagod ko? Halimbawa, dili, sama lang, sama lang. Lagutan lang. Nag-class ng Hindi. Hindi, si. Masulti, ikaw di ko makakita ang gwapo ti. Ganahan ka gwapo na. Oo. Oh. Ah, Bisag kinsa imo. Bisag kinsa imo. Masulti tag babae din eh. Sa lili, kung makakita ang gwapo, ba ganahan ka gwapo? Bali, ko lang na siya, first impression lang ni mo. Ah, first impression lang, pero actually, kay isa lang ka nagana sa ako. Pero iya, kinamin, kay lahi man. Sa naman. First impression. Oh, ano Ba, day. siguro. Oh, pamutanan ako sila day. Oh, tanan. Di lagi. Kaya, like pag sila, gina ako. Hindi ka kasi ana, di ba? Dahil explain, explanation. First, ana class lang, Joseph. Ah, grabe. Sa ato. Kasi ako, sige na, day. Ganaman, ganaman. Pinalay, Oy, tata, na klase mo ha. Naingon sa akong klase mo. Sumukan, No, panaw ka. Pinalay ko na imo, pinalay. Ginaw. Dili, ana siya ako. Ang explanation ako nga ni. Kami mo gud aabot lang basta sa ako lang sa ako lang girl. Ana, una, wala pa takabalo sa attitude ah. Wala pa. Dili, Oh, wala na. pag mira pa kita tanaw. Ano mo kami mo tanawan sa ako? Ay, po tanan. Ang tanawan ako halimbawa murag ka ng ala o beauty murag ko. Tumbutan Daniel. Kumuka ano be. Ano ko na? Mana jud ko na. Dalag pinute. Ano, mo na lagi ko GoPro ka mangita jud ko murag dili kay gwapo di po kay. Kay ngano, my face is dapat dili sa ko. Ngano jud ako, ngano jud ako. Dili jud ko rito, Baka gusto yun ka gwapo. Ikaw man ka no? Bisag kinsa din mo, kung gusto yun gwapo. No, Lagi. dili mo ano naman. Ang laban dato. Wala pa kapal. Sa luwa mo. Makalitan. Wait, kailangan. Dili, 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 no. Oh, dili, dili. Dalag. Isang gano'n ko tubol. Usa daw, usa daw. Kauban to dili, oh. Kauban tingin ka. Oh, sige, makalike na. Oh. Makalike. Sa mo sa baba. Ako sa laki. Ako gyapon sa lalaki, di ba? Sa laki. Kung ako gusto ka. Ikaw lagi Mangita gyud ka, Kita di ko ba mo. Kita di puno dia. Ni mo tanaw. Perfect na lang. Perfect na lang. Naman. Daw sa batasan. Batasan. Magdaong Hindi ako sa batasan. Kadugay na lang. Tata ba? Tata ba, gwapo ka Sige, ba? isa-isa lang. Sige, I will be the one to, ano, I will be the one to ask a question. I'm sorry for my own story. For the boys. Okay, ano, unsa may ginapangitan For my own discovery. Gapa, gapa. Ang mga lalaki parents sa tao. Na sa panglawas sa naw sa lina. Asa mo yung mag-ibutang ke? May time siya nagwapa yun. Primero pa yung tanaw Kailangan na. perfect, kailangan perfect yun. Yung ba ka na, Sep, na mangita ko pangit, Sep. Ah, dili gyud ka. Di ba? Ah, dili magamakana. Asa ni mo Pero sa gibutang ke? kanta, manap ka ng pangit at ibigay mo ng tunay. Ay, kanta. At sa kanta ramay siya, so pareha na siya murag tula ba. Wala ron sa. Wala sa. Ah, kanta ko lang. Praktikal na niya. Praktikal na kuha na sa mga power ng Mangita tao. gyud gwapa. Debate. Ba, okay, ni tata. Ikaw ta, mangita ka gwapa ta dili. Nawala yun. Ang mga dili ni ba? First attraction ng tao ba? Si Calaveras no. Sige, magdali. Oh, okay, si ano? Gwapa no. Diba? Mo gyapon na sa lala sa babae ta. Diba? Makakita na sila gwapo ta. Kaya nila ta. Di ko na ingon na wala ko kagustuhan ng laki ana kay mangita ko kog lain, di ba? Makagusto ni siya tong gwapo. Oh. Tay, di paguyaban nga tong gwapo. Samot. Gusto na ko siya dayon. Dili, dili, dili. Dili, Tagalog. Tagalog mo siya kanang murag kuan ba pa ano Tagalog mo siya gwe gani nga makakuan sa imuha na ba. Dili mo itagad gitagad sa maxi. Ana mo na. Oh, ala, John. Wala, Ala, wala. siya. Butan. Ang babae, Tabangan naman ko di man gyud ingon na ka ng babae kun mo diretso-diretso na ba mangita gyud na. Mangita gyud. Kanta ko lang. Praktikal na niya. Praktikal na kuha na sa mga power ng Mangita tao. gyud gwapa. Debate. Ba, okay, ni tata. Ikaw ta, mangita ka gwapa ta dili. Nawala yun. Ang mga dili ba? First attraction ng tao ba? Si Calaveras no. Sige, magdali. Okay, si ano? Gwapa no. Diba? Mo gyapon na sa lala sa babae ta. Diba? Makakita na sila gwapo ta. Kaya nila ta. Di ko na ingon na wala ko kagustuhan ng laki ana kay mangita ko kog lain, di ba? Makagusto ni siya tong gwapo. Oh. Tay, di paguyaban nga tong gwapo. Samot. Ay, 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 ay. na ko siya dayon. Dili, dili, pa, dili. Dili, tagaan mo. Tagaan mo siya ganang murag kuan ba pa ano tagaan mo siya way gani nga makakuan sa imuha na ba. Dili, may sakad kita Dili, sa dili mo. Makakuan siya po siya. Ana mo guna. O ana jud. Wala, Ana jud siya. Butay ang babae. Tabangan naman ko Di man gyud ingon na ka ng babae kun mo diretso-diretso na ba mangita gyud nagpasikot-sikot pa o patik-atik ba. Atik. Bisan pag sila kagusto ng bayhana na kanya ikaw wa ka gusto pero na murag na develop pa siya ba. Bisan pag ikaw wala ka gusto pero develop na lang tungod siya kung gusto kay sige tanaw-tanaw si mo na develop na ka. Magkipot na lang. Oo. Magkipot Pag, na lang. bisan pag imuha ng duulong, di gid na mo. Di ko gid ingon na, sige open ka sa akong heart, musulod ka sa akong heart. Di ko na siya mo ana, di ba? Di ba siguro ingon na ana? Ngita pa nagpasikot-sikot gamay ba pa. Ana, butang lang to murag inako-nako na to gamay. O likay sa ako, likay sa ako, di sa ako. Oo. Challenge ba? Oo. Challenge. Ano mulayas mo ko? Gibantayan, di man ingon sa ay sorry, di man ingon sa bata bata. Di man sa akong ginahuna. Well, ang saon pag panguyab. Di ba? May problema na sa pagpanguyab kay na may uban mga tik-atik lang, di ba? Patik-atik. Pero usa na pud sa kuha, ya. Usa pod ikaduha pod ang igasto nako kanang mag date mi magsumisoro mi wag mi kwarta. Asa mo mangitag kwarta, di ba? Muna yung ginauna ginako eh kung manguyab-uyab na ko niya. Ala, oh, isuy-suroy na ko siya sa ikaduha. Dako gyud ko ani ginauna ini ikaduha Ay, gyud. suroy-suroy. Ah, wala pa ikaw. Ha? Di mo ginamay mo na dili na naman siya isuroy-suroy, di ba? Sorry lang yun. Tukpoy, Ay, kailangan mo mag-date mo ana, magkaon-kaon sa gawas, Ay, wala, tayo teka, may kwarta, ba? Double Oh, count isip siya. lang siguro inunin mong babae, wag iko'y kwarta, di ba? Naman pa yung ma-turn off sa Oh, nampoy niya anak, puno bang babae, ma-turn off dahil na. Amo ka dol, papuyo.